kan tinuod kadaghanan kanato mahadlok kung hapit na kini mahitabo kanato. Ang kamatayon kabahin sa atong tawhanong kinabuhi. Kitang tanan tao mamatay ug ang mga mauna ang kamatayon dili nato kagitan. Ato kining atubangon kay diha sa kamatayon makita nato ang kamahinungdanon sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ug kita mismo wala masayon kung kanus-a moabot kanato mao nga kita gitawag sa pagpangandam kanunay. Ug ang importante kapuy-an nato ang atong kinabuhi inubanan sa gugma sa Dios ug ang atong pagkinabuhi dinhi sa yuta naisubay diha sa kinabuhi ni Kristo. Mga igsuon, ang kinabuhing Kristohanon makita diha sa atong pagpuyo, sa atong katilingban, sa atong pagpakiglabigit, sa atong isig kaingon. Kung maayo nga pangutan-o nato ang atong kaugalingon, kung giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi uban sa atong isig katawo. Diha sa atong katilingban, gibuhat ba nato ang angay nga buhaton isig tawo. Nagkinabuhi mo kita nga may dignidad o girespeto ba nato ang katungod o dignidad sa ubang. Makasulti ba kita nga andam na kitang muatubang sa kamatayon. O kung dili pa, doon na pa kita'y panahon sa pagpangandam alang ninyo. Kaya kitang tanan, padulong man sa kamatayon. Mga magpuyo kita nga may respeto o dignidad kung katungod sa atong isikatawo kung may paghigugma sa atong Dios. Kung igsuon, kini usa lamang kapaagi sa pagpangandam alang usab sa atong umabot nga kamatayon. Maghanap kita sa awit hadis sa mga Isang taon ang lumipas.